Libuan ka mga batanon ang gikatakdang makakita ni Pope Francis sulod sa University of Santo Tomas sa sunod tuig. Si Daryl Anunciado sa report. Di mo minus 24,000 ka mga batanon ang gikatakdang makakita ni Pope Francis sa University of Santo Tomas Open Field sa Manila inig Enero 18 sa sunod tuig. Si Associate Professor Giovanna Fontanilla, Public Affairs Director sa University of Santo Tomas, nibutyag nga panagtigom adto ipahigayon sa open field sa UST ug iyang giklaro nga walay gipamaligyang ticket alang sa maong event. Matud ni Fontanilla nga usa ka college student, usa ka out-of-school youth ug usa ka Typhoon Yolanda volunteer ang mahatagan og tsansa makastorya sa ilang mga experiences kauban ang Santo Papa. Napo ka mga leader sa various religious groups sa UST ang gikatakdang makauban sab sa Santo Papa susamang PETSA. Si Father Carlos Reyes sa 2015 Papal Visit Executive Committee nibutyag nga magikan ang mga leaders sa Eastern Orthodox Churches sa Asia, Buddhist, Jewish, Hindu, Muslim, Iglesia Filipina Independiente o Evangelical Church. Ang pagbisita ni Pope Francis sa UST lakip sa nahibiling tulo ka mga events nga panguluhan sa Santo Papa sa Manila atol sa iyang 5 ka adlaw nga pagbisita sa Pilipinas gikan Enero 15 hangtod 19 sa sunod tuig. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.